good naman ko. Ay, oo, apo ko. Pwede na gyud kaayo. Mo bitaw ng atong gipaabot nga mag-5 anyos ka na. Aron mo eskwela na ka. Kinderwan ka, Inday. Yay! Muskol na gyud ko! Pastilan gyud bata, ah. Ganahan na gyud kayong may eskwela. Ganahan ng gid ko mo eskwela, Lola. Kay kamaon na gud ko mo write o mo drawing. Oo, lagi. May eskwela na lagi ka. Lola! Lola, tanawa na ako'y 3 stars. Wow! Kanindot ana po ko. Bibi, kiss ko, be. Kiss si Lola, be. Premium sad ni Lola alang nimo kay naka 3 stars gud ka. Bright gud kay ning akong apo, oy. Bright man gyud ko, Lola. Nindot sad unta to, Lola, no. Ug naa si Mama. Ako sad unta siya pakit unsa akong 3 stars. Apo. Asa man day si Mama, Lola? Kimingaw na kit ko niya. Asa si Mama, Lola? Ha? Kuan apo ko. Ni bakasyon pa man si mama nimo. Kaya ko niya ni uli, Lola. Sige lang yun og bakasyon si Mama, no. Kimingaw, nakaayaw ko ni Mama, Lola, to. Ginabel. Proud good kay si Lola nimo, apo. Gikan ka pa sa kinder 1 hangtod karon nga elementary ka na. Honor student gihapon ka. Pero may gyud ka makadawat og special awards kada recognition ninyo. Ang bright ko, Lola. Paningkamutan ako, Lola, nga honor gihapon ko hangtod nga mag-graduate ko sa elementary. Aron ma-proud pagit ka og maayo nako, Lola. Bisan pa og di ka ma-honor, apo ko. Proud gihapon si Lola nimo. Apo ko, nilampos gyud kas imong pagpaningkamot. Nakahuman gyud kas elementary. Ug karon, high school ka na usab. Ug sa gihapon, honor student ug kanunay kang may special awards. Malipayon kay ko sa imong kalampusan, apo. Salamat, Lola. Og kining tanan, dili masad na ko mahimo og wa ka pa, Lola. Salamat kaayo nga naa ka kanunay nga nisuporta nako, Lola, ha. Wa ko nimo pasagdi. Bisan pa man ugwa sila si Mama ug Papa nga misuporta nako. Hambot lang ka, ha. Ug unsa na kahay nahitabo nako ron. Ug wa ka pa, Lola. Ko, mahal kayo ka. Ug di mahitabo nga pasagdan ko ikaw. Ikaw ang akong inspirasyon sa akong pagpaningkamot sa pagtuon, Lola. Ug hasta unta si Mama ug Papa. Ug naa pa lang unta sila karon. Makita unta nilang akong pagpaningkamot. Proud sad unta sila nako. Lola, karon nga dako nako. Mahimo ba nga sultihan ako nimo sa nahitabo nila ni Mama ug Papa? Kung sa una mo ingon ka, nga bata pa ko, dili pa ko makasabot bisan og sultihan ko nimo. Pero karon la, dako naman ko. Makasabot naman ko. Ginabel. Sige na, Lola, please.
Oh, sige. Ingon ini ang nahitabo. Sa dito pa ang imong amahan sa Germany. Mabdos pa ang imong inahan. Nimo ni atong tungura. Basta baya ha. Magpaabot baya gyud ko nimo dinhi sa Pilipinas. O lagi, isaada ko nimo nga magpakasal tayo ni guli na ko diha. Igusad nga mga nakas atong baby. Okay rin. Magpaabot ko. Pag-amping diha sa Germany. Yes, I will. O ikaw sa diha ha, pag-amping. Bye na. I love you. I love you too. Bye. Maukad to. Pag uli sa imong amahan, timing kayo nga nanganak imong inahan nimo. Pagbuot sa imong amahan nga, nganlan ka og Ginabel. Gina, gikan sa nga ni mama nimo. Og Bel, German word kuno kana sa beautiful. Mao ba di ay, Lola? Unya, Lola. Nganong wa man madayon ang kasal nila ni Mama ug Papa. Ingon ini ang nahitabo apo. Ha! Tinuod gyud ay. Nga ni ka pirmi dinhi sa Madjungan. Gina? Oh! Ako, nakurat ka? Ngano nahibaw ko nga ni akara di ay dinhi magyampungad sa Madjungan? Mao di ay nga sinoy kulas na lang kanunay amo hatod sa gata sa bata sa bay. Di ka na mulahaw sa bay kay masangit ka man di ay dinhi pirmi sa Madjungan. Kinsa man na siya, Ren? Wa ka kailan ako day? Mao di ay nga pwerte nimong nakabaiin niya ng rinin, no? Murag yung kag toko nga nipilit og maayo diha. Kay kinsa man di ay ka? Hala riri, sultihin ang bayhana og kinsa ko sa imong kinabuhi. Og prangkahan ta na lang ka rin eh. Wa na'y kasal nga may tabo, tali na tong duha. Buwag na ta. Gina? Maukad to nga, wa gyud na dayon ang kasal nila. Nagbuwag gyud sila sa mama o papa nimo. Mao di ay. Ug karon si Papa doon na laing pamilya. Ug si Mama sab matud mo nga doon na sa laing pamilya. Luya di ay nako, Lola, sa binihaan sa ginikanan. Ginabel. Anak, Janabel, ni ako kay kuhaon ti ka. Adto ka mo bakasyon ako. Ha? Dili lang ko, Ma. Dili ko makabaya ni Lola. Ningawon ko niya. Apo ko, sige na. Uba ni mama nimo. Di ba nagsige ka man og pangandoy ni mama nimo? Oo, pero mas mingawan man ko nimo. Ug malayo ko nimo, Lola. Sorry, Ma. Dili lang ko mauban nimo. Anhi lang ko ni Lola. Janabel. Ginabel, moadto na ako sa merkado ha. Di ka mo gawas ha, anhilang ka din sa sud sa bay. Oh, Lola. Anira man gyud ko. Kinaibaw man ko nga masuko ka kung mugawas ko. Imo man gyud kani kong ihatod og kuha sa eskwelahan. Bisan karon nga dako na ko. High school na ko. Unsa man di ay. Pinanggang apo tagod ka. Prinsesa jud ka na ako. Mao cute. Prinsesa gyud ko nimo, Lola. Love you, Lola. I love you, sad apo ko. Na, sige na, oy. Mayo ba yan niya nakakapyot, oy? Sige na, kay mulakaw na ko. Aron magkahikay na dayon ko inigabot na ko. Kay di ko gusto nga magutman ang akong prinsesa. Dili na lagi ko motupat nila. Kay alkansi man ko. Ako lang usa. Punya daghan kaayo sila. Mga bugal-bugalon. Maghilom na lang gyud ko.
Ania naman yun ka sa bahay, Janabel. Miko, no? Sultihin ako kung unsa gyud imong gihilakan. Ganiha pag yun ka sa eskwelahan. Di yun ka musultin ako kung naunsa ka. Ano ka man, ha? Di ba ko gusto nga dunay mo pahilak nimo? Sige na, sultihin ako. Sungugon man ko nila. Nga anak ko no ko sa laking kawayan, Lola. Unsa? Mauday na imong gihilakan. Apo, pasagdi ng mangnugsog nimo. Ayaw na sila panumbalinga. Unya og anak ka sa liking kawayan. Makatupong sila sa imong pangutok, sa imong ka-bright. Doon na ba sila abilidad sama nimo? Nga kanunay himuong representative sa poem, essay contest, singing contest, quiz ball o poster making? Ha? Sama ba sila nimo nga outstanding students sa usa ka pribadong eskwelahan? I-compete sa mga inter-schools, regional ug hangtod na sa nasyonal. Di sila ingon ana, apo ko. Doon naman tuod sila mga ginikanan, pero dunay naani mo nga wasad nila. Usayaw ikaguo lang ilang pagtamay nimo. Kay gitugahan ka sa Dios ug kaalam ug abilidad nga maoy mo ganoy kanimo sa imong kalampusan. Lola. Murag, di naman siguro ko magdugay. Gibati ko nga, mawaan ako ng kalibutan. Lola, ayaw pagsulting ingon, ana. Ayaw kong biyaila. Magunsa naman lang ko kung mawa ka. Ako, doon naman katapusan ang kinabuhi sa tao. Pagpakaligon o ipakita na ko ang nga kaya nimo, ha? Aron magmalinaon ko sa akong pagpanaw. Sayod ko nga, ligon ka. Ayaw pag-surrender, apo. Tumana ang imong mga pangandoy sa ginabuhi. Bisan o kuhaan ako. Padayon sa imong tinguha nga kalampusan. Lola, ikaw ang akong inspirasyon, ining tanan. Gusto ko nga proud ka na ako. Magunsa man ang akong mga paningkamot ug wa na ka. Magunsa man kung nagmalampuson ko, pero wa ka na nga proud sa akong kalampusan. Nga mapasigarbo sa kadaghanan, nga ang imong apo nilampos sa iyang mga damko. Maluoy ka, ayaw kong biyahe. Ayaw, apo. Ako. Pag-aamig ka, Nuda. Ayaw sa la! Ayaw sa! Please, Diyos ko! Ayaw sa kuha si Lola na po! Ayaw sa! Lola! Lola! Lola, di niya tubangan sa imong lubong. Isaad na ko. Maningkamot gid ko kutob sa akong mahimo. Nga matuman akong ako mga pangandoy sa kinabuhi. Tubangi sad ko, Lola. Ayaw sad ko pasagdi, ha. Abi nimo, musulti ko karon nimo. Nga usasat sa hinungdan nga naningkamot ko nga maka-award per me. Ma-honor per me. Aron sa unta mapansin ko sa akong mga ginikanan nga naanay tagsa-tagsa ka pamilya. Pero murag wa man ko nila mapansin, Lola. Sige lang, maningkamot lang gid gihapon ko. Naibaw ko. Dili ko pasagdan sa Ginoo. Dili.
Naka-eskwela tuod ko sa college, kay scholar man ko. Pero, wa man sa ko ikagasto alang sa akong mga projects, libro, napay mga requirements, pliti pa kada adlaw. Naurot na sad akong tinigom nga sweldo pag summer job na ako. Paita gid ay iniway mo suporta na to eh. Ginoo. Nganong ingon ini man ang akong kinabuhi. Way kinikanan. Naaunta si Lola. Ibang mansab siyang gikuha na ako. Hangtod kanus man ang akong mga pag-antos. Hangtod kanus Uy, Ginabel, kumusta naman ka? Ni naning kamot. Bisan unsa na lang ang sudlan nga trabaho. Negosyo ginagmay. Aron lang gid mabuhi. Kaluoy sa nimo Pero, ugihan man sad kayo ka. Uy, to niya ba? Di ba, hilig mga kang mo-appeal ang mga kuntis-kuntis, no? Oo, nga naman. Ay, ang DYHP ba? Mag-search na sad sila og RMN Idol. Kada tuig man na sila maging ana. May pag mo-appeal ka day. Ganahan mo ka mag-artista, di ba? Oo, ganahan kaayo ko. Ay, hala, asa man ko ma-apply, ana? Tabangi ko, pi. Mo-apply ko anang search for RMN Idol sa DYHP. Naka-appeal kid ko sa RMN Idol sa DYHP ug usa ko sa mga finalist. Wa noon ko palara nga nahimong mananaog. Pero wa gihapon ko mawagtangi sa paglaom nga mamahimong usa ka artista sa DYHP bisan og way suporta sa akong pamilya. Kay dugay na gid nako ni nga pangandoy. Og nagtuo ko kung hugot imong pagtuo sa Ginoo, makabot gid nimo ang imong mga damgo sa kinabuhi. Dini na lang kutob og daghang salamat. More power, RMN. Bakit ang mga igalang kaagi ni Ginabel? Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Power of the Dream. Ang mga kaagi gibata nagduwa sa radyo na Ingriding Inverto Dazo o kabuhos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ang mga sukinti paminaw, kinasingka-singkong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang na ining tulamanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat.